maura man ni Christ kay wala man gani siya, bisan gani siya ingon siya nga wala gi kabulan mga angels, bisan gani ang anak, wala gani dili kay siya nag-atter og pizza, ang Father lang daw. Unya ingon po niya nga ang time nga balik siya og ang end of the world ingon pa siya dili nato nahibaluan. It's uncertain. Ang ato lang ay uncertain man, unexpected man, ang ato lang, ang atong pagalingon mo ay atong tagaan o pagtagad nga kinahanglan naani siya kanunay sa pagpangandam before maabot ang surprise nga pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Amen. Kay ako nakita sa church karon, di lang sa ato, sa mga churches nga nasa tong palibot o niya, sa mga churches nga naapo sa mga layo-layo o sa lain pa mga nasod, magkapari-pareho lang ang ato nga mga attitude. Kanay mga church nga kuan po doon kanang grabe sila ka gitawag og kaning kamot yung na ma-prepare nila ilang kaugalingon mo nang aduna sila yung mga doon time. Kita wa antay doon time dire. Na sila yung mga doon time, na sila yung mga gitawag og fasting. Nawala na ang atong doon time, wala atong fasting. So, ang atong ipasangil ang pandemic. Wala may pandemic. Pero still, kana siya gihimo biya na sa panahonan kaniadto bisan pa sa panahon ni Christ, no? Kato ni sa mga biya ni Christ na naghihapon na, no? Katong gibasa last Sunday na naghimo sila mga pagpuasa o pagampo na sila sa usa ka lugar, na sila sa isa ka accord o kanang gitawag og one accord. Unya gihimo nila ang unsay ilang gihimo nga sama sa nitabo sa apirom ang pag-come down sa Holy Spirit, worthy sila, no? Worthy sila kay ano man. Kung di pa sa worthy nganong tanan sila nga dito sa usa ka lugar og nasa one accord, puro man sila nga nakadawat og Holy Spirit. So, ngano ta sa ato, no? Ang ato makita lang karon igsoon sa mga churches na ay mga churches nga ang uban naa sa one place, naga-join sa one place pero wala mo join sa one accord. Matingala ta aning diri sa Book of Acts, ibalik-balik ning they were or they are in one place and with one accord or in one accord. So nganong man gining one accord ako nahimong nakabaton kog interes ani kay ngano man ning one accord ibalik-balik man ni. Kay ato nasabtan tong last Sunday nga ang one accord, it's a unique nga style of gathering. Amen. It's a unique style of gathering. Feel ba ninyo? Ma-feel na to ang move sa Ginoo niya. Makaingita nga this is it. Mao gini ang iya sa Ginoo nga gusto nga idulot nato og ato gini siya nga dapat i-accept. O niya ilang i-accept kundi ato ning i-digest ang gitawag og ang i-expect sa Ginoo sa ato as we are in this in this gathering. Acts chapter 2 or chapter 4 verse 17 to 24. Sa ingon diri sa 24, so when they heard that, they raised their voice to God with one accord and said, Lord, you are God who made heaven and earth and the sea and all that is in them. Sa ilahang gitawag og panagtigom, naagyo sila gihimo na mauto ang gitawag og isa sa paborito unya, isa sa gitawag og nakapalipay sa Ginoo. Asa ang nag-start ang gitawag introduce ang one accord. Sa chapter 1 sa ata unya moadto ta sa chapter 2 atong iitas ni mga verse nga dunay word one accord. Chapter 1 verse 14. This all continued, chapter 1 then verse 14. This all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary the mother of Jesus and with his brothers. Now, another nga ang one accord gisgutan.
Sa chapter 2 verse 1. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Then another nga dunay word, one accord. Another word nga dunay one accord. Sa chapter 2 verse 46. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart. Okay, na ikatulo ni. Ikaapat nga word one accord sa chapter 4 verse 24 na diha. Kanang ingon diha nga when they heard that, they raised their voice to God with one accord and said, Lord, you are God who made heaven and earth and the sea and all that is in them. So sa ato pamaigsuon, ang one accord, ako kay siya, importante kay siya nga, anong gitawag og word, nga, gisulti sa pulong sa Ginoo nga, gihimo sa mga alagad sa Dios. So, sa ato, atong giingon nga, dili ta gusto diri nga, dunay, uban lang, ang uban lang maoy naka-receive sa Holy Spirit, maulay itawag og nadawat ang gasa sa Espiritu, unya siya lang ang gitawag og may Spirit, unya diha lang sa iha ma-demonstrate ang power sa Ginoo. Remember nga ang Spirit kung gihatag sa Ginoo, na-propose ang Ginoo, amen. Wa nagi butang sa ato, wa nagihatag sa tuwa, wa nagihatag sila kaniadto nga para lang nga ingon mo nga you are of God and then you have the Spirit of God. May purpose gyud no atong na encounter sa kadahang panahon nga the first purpose nga ang Spirit once nahatag na sa ato, siya ang mo demonstrate. So, siya mo demonstrate sa gitawag og power sa Ginoo. Og siya pod ang mo reveal, no? Siya pod ang mo reveal sa gitawag og kinabuhi sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. Mao na nga doon na gitawag fruit of the Spirit, daw gitawag gift of the Spirit. Ano man tungod kay mao na ang Holy Spirit nga gihatag sa Ginoo sa tuwa diri sa ato mo ma-reveal ang kinaiyahan sa Dios kay Christ man primero ang gitawag og Spirit sa Ginoo nga nagdemonstrate sa kinaiyahan sa Ginoo. Then nagpalo ang gitawag og diha kang Christ gi-demonstrate ang power sa Ginoo. And after Christ, unsa ingon ni Christ sa pagbiya niya na nasa ko tanang gahom na all authorities na asa ko and gusto po niya ang authority na siya mahatag pod sa mga sumunod niya. Pero mo lang to ingon siya nga hulaton ninyo ang time nga ang Holy Spirit nga iyang gi-promise, ingon siya mo come down. Unya sa pag-come down sa Holy Spirit, ito siya nga you can receive power. And ilang kay receive power kung dili ma-demonstrate nila ang kinaayahan sa Ginoo. Amen. So, kita man ron ang gitawag og ulahi nga mga sumunod. Kay ato man ginailang nga maybe we are in the last generation. Ako dili ko mo declare nga last generation na gyud ta. Kay basig mudagan pag mga in years nya apa mo day mga daghan pang generation, bagong generation, pero ako maybe basin nakita na ang gitawa og last generation, basin na apa, pero almost na ta nga moabot yun sa pinakalas nga generation. Pero ang iya sa Ginoo nga trend kung atong basahon ang Biblia, isa lang ang design niya parte sa kanang ato nga kaluwasan, isa ra no, through Christ lang. Kanina inungutan sa kuha sa nilang week na ang kaluwasan daw adtong atong mga tigulang wa kabasag Bible. Kanya wala kadungog og pulong sa Ginoo. Ilabi na katong dugay na kay nga panahon nga lulo sa mga lulo daw. Unsa may lang kaluwasan kay kaluwasan si Christ man. So ingon ko siya. Kung mubasa ta sa Bible, bisan ang kaluwasan atong sa panahon paninuwa, ingon ang Biblia, si Christ man gihapon ang ilang kaluwasan. Klaro man na no, atong gibasa biyan ako sa inyo itong naglabay sa amot og present ba ato na si Christ sa pagkamatay miadto siya ngadto sa pinaka
lalong. Unya nagwali kuno ngadto sa mga espiritu, adto sa mga itawag og naa sa bilangguan, wat pasabot kadtong nangamatay daw sa panahon pa ni Noah. Unya sa iyang pagkayag sa kitasaan, nagdala siya atong mga captives nga iyang giwalihan dito nga mituo siya og dala niya ngadto sa kahitasan. So atong dito gipakita nga ang ilahang salvation the same sa atong salvation. So dili unfair ang Ginoo. Amen. Parihura. Una nga kani doctrine na kay nga subject niya naagyoy proof nga atong gisgutan ka sa Biblia. So dirita mga ison. Sa ato nga kaning gitawag og life being followers sa atong Ginoong Kristo, ang promise nga kani adto personal na dugang Christ sa ato passing na, no? Kaya dili man gikan ka Christ kundi gikan lang sa Word of God, gi-share sa ato sa mga alagad sa Ginoo, mga magtutudlo ug magawali sa Ginoo, no? Gi-share lang sa ato. Pero the same kung pag-accept na kang Christ, ingon pa ni Christ, no? Pag-accept na kang Christ, sa ingon na nahimo silang son of God, ingon pa sa book of John chapter 1 verse 12. For those who believe Him and accepted Him, they have the right to become, they give them right to become the sons of God. So, murag gyapon no, nahimo silang pagkaila kang Christ, pagdawat kang Christ, ang blessedness pag nila kay nakita nila ilang gidawat nga si Christ. Personal. No? Personal kunya nahimong gitawag og naa sila'y gitawag relasyon nga na connect ato sa Ginoo unya naa na po sila gitawag og strong nga kanang gitawag promise nga naa na silang kaluwasan. Then sa life nila nga i-spend pa nila sa yuta naingon ang Ginoo nga sila mga kalamiton. Ang signs and wonders nga iya sa Ginoong illustrate true sa ilaha. Although ang unang signs and wonders true yung kang Christ. Pero remember ha nga si Christ naglong pod og Holy Spirit. Naglong siya nga ilang kay magtaingon siya nga iya gyud kuno gi pangit siya kanang sa kumdaga grown gyud siya kuno nga unta. Makakuan siya sa spirito unya mapuno makuan gyud siya sa spirito siyang amahan. Then ato makita nga sa iyahang pag kanang gitawag og pag-spend time ngadto sa kamingawan through fasting and prayer. Ang spirit nga ibutang sa amahan siya o gipuno pag siya filled with the Spirit, dito na ito makita nga na-demonstrate through Christ ang power sa Ginoo. Unya, sabay na pod nga sa kinabuhi ni Christ, dito pod makita ang kinaiyahan sa Ginoo. Nga full ang kinihan sa Ginoo, panggit siya kanang gitawag og holy. Unya, whole ang iyang righteousness. Ikaduha, godly siya sa ang gimin ako si Christ unya besides sa ana sa iyahang mga pagpamuhat sa buton siyang amahan ang power sa Ginoo nagauban sa iyaha unya ang signs and wonders mao nagapamatuod opo sa ato amen. Di lang ta kay believer kay unsa ni Christ be like me sa ato paggusto ni Christ nga kung unsa katong nahitabo sa iya samtang diri pa siya nga naa siya nagsulod sa business sa pagkatao nga ang kinaiyahan sa Dios makita sa iya nga walay tuldok sa ikasaway nga makita siya unya ang gahom sa Dios magapanglihok sa iya nga ang signs and wonders nagauban unsa ingon ni Christ you will also be like me mahimo pud mong para nako. So, muna igsuon nga atong gikuan ning one accord. Nasamtang ang 120 ka mga numbers kagay sa Biblia nga nagpaabot dito sa upper room, dito sila nasa sa kalugar, unya ang kagwapo kay di lang sa kalugar kundi pariho ang ilahang itawag og panghuna-huna, pariho ilang pagbati, kani ang resulta they uttered one voice. Amen. Nagtuo ko nga sa atong pag-gather diri gusto sa Ginoo nga mahitabo kini gitawag og we will be in one accord. Di lang ta kay in one place. Amen. Nya sa ato nakita sa chapter 4 verse 24, chapter 4 verse 24.
chapter 4 verse 17 to 24 sa 24 sa ingon diha nga sa ilahang padayon nga gadiring no ang uban nga ato sila mga balay-balay na sila padayon sa temple ang premier nag-start sila sa gitawag upper room ang hantod na dayon sila sa templo nga dito sila gagader ano nya nag-abot sila mga balay-balay pero dala-dala nila ni they are in one place no maybe one place in upper room one place in the temple one place in house to house ang matag usa sa ilaha dala-dala nila nga they are in one accord. Isara ang ilang pagbati. Isara ilang panguna-una. But sa ato, kung usaba itong una-una diri ron, base na ang una-una to nabiya to'y kanang promote to sa SM. Nabiya ko'y kasabot dito nga transaksyon. Nabiya ko rin ko anday dapat usahay mabutan usahay no nga sa gathering doon na iban nga ay dali unta ni pastor kay nakoy antuan. Ay labi na kung dunay mamatyan nya close kay nimo, makatingon lang gini mo ang imong pagsimba. Kay ang imong makita anang gitawag og nabahin man hunahuna naman kay gitawag og transaction nga dapat dili nimo to i-miss, di nimo to i-fail kay or else mahimo tong gitawag reason nga duna unsay negative nga resulta. Pero remember igsoon nga dili ingana ang ato unta nga life samtang naa nata sa atong commitment sa Ginoo. Amen. Kung natas ang commitment sa Ginoo, commitment dato ni. So, kung naata sa usa ka lugar, nag-commit ta sa atong schedule sa Ginoo, it should be if we are in one place, we should be one. Every one of us, we should be in one accord, no? Kay gani ang one accord sa atong gibasa diri sa chapter 4 verse 7 sa Bisaya, kung na may Bisaya diha, kung sa ingon diha, naa sila na nagkahiusa, na nagdungan ang ilahang pagbati, ang ilang panguna-una, unya nagdungan sila uttered og one voice in the Lord. Amen. Sa ingon diri. Sa ilahang one accord nga kanang style sa ilang gathering no atong tawag style ni no kay usay sa atong gathering ang atong style di man jud ko kay ingon nga ano niya ana man siguro na una kay di maminaw kay sa kong wali ko siguro siguro na say kanang gihuna-huna dili ko katag-an sa inyong una amen pero kung atong pasutyon ang Biblia ang panghunahon nato gusto sa Ginoo nga guide na to or ipagay na to sa iyang spirit nga ang atong panghunahuna pareho rata nga sa atong pagtigo sa usa ka lugar ang atong panghunahuna o ang atong pagbati ang Ginoo ra gid ang atong ipukusan ang Ginoo ra gid igsuon ang atong ipahinungdan amen